Sa mga pagwali ni Kristo, mga igsoon, kanunay giniyang gi-emphasize nga ang pagtuo maoy makaluwas nato. Gani natay mga sikta sa ato mga Christians nga mga sikta nga moingon gyud ang pagtuo ra gyud makaluwas, dili relihiyon, dili gani mga buhat nato. Ang pagtuo ra gyud moy makaluwas. Sakto dili. Ang hinay man kay mo tubag. Sakto. Pagtuo. Mao na nga nakita mas mga apostoles nga si Kristo ang yawa nga dili nila mapapahawa. Kausara sultihan ni Kristo, hawa ding yawa, nya moingon dayon sila, ngano man to Lord, wa man mi kapapahawa, ikaw dali ra man imong napapahawa. Ingon des Kristo, kuwang mos pagtuo. Kadto sang naglakaw sa tubig si Kristo, lakaw sa Pedro sa tubig, naunlod, ingnan yapong Kristo, kuwang kas pagtuo. Kadto sang nangahadlok ang mga apostoles, kay hapit na malunod ang ilang gisakyan, si Kristo natugra, niingon sa Kristo, asa namang inyong pagtuo, kuwang mos pagtuo. Sa sige nilang kadungog ani, ingon sila, Lord, puni ang among pagtuo, dugangi. Mao man kinay ato, Lord, give me faith, give me faith. Ana, dugangi ang akong pagtuo. Karon gi-emphasize ni Kristo nga bisan kuno ang atong pagtuo parihara kagamay sa lisos mustasa. Kanang lisos mustasa gamay pa kuno na sa lisos kamatis. Kana bang normal nga lisos kamatis nga itong makitaan? Nakakita na mo lisos kamatis? Oh. Sangay-sangay raana ang gidakon sa lisos mustasa. Gamay na, dako. Sige, ato pag yung pagamyan, liso sa mansinitas. Gamay na gyud kay na. Pero matod pa ni Kristo, basta naa kay pagtuong ingon ana, pwede nimo ingnon ang kahoy, maluka ka niya, balhin nga tos dagat, balhin ko na. Unsa may emphasis ni Kristo dinhi? Basta pagtuo gani hisgutan, way gamay, way dako. Ang question, gigamit ba nimo ang imong pagtuo? Imo bang gigamit? Kay ang pagtuo gamhanan gina basta gamiton. Nga unsa man paggamit sa pagtuo? Diri ganis unang pagbasa, gareklamo sa Habakuk, Lord, sige kog ampo nimo ngano manoon nga wa man ko nimo luwasa, wa man ko nimo tabangi, linog manoon, kagubot, flood control, nga mga scam, PhilHealth scam, ug uban pang mga scam, hasta pas LTO sa customs, purting daghanang corruption. Sige man ta mig misa dinhis Pilipinas, misa di Gallo pa, purting daghanang tao, misa Santo Niño, misa dito sa Nazareno, misa sa mga birhen, purting tao, magdapag mga lingkuranan, kay purtig yung kuno nilang higugmaa, pero ngano maning corruption to the max man yun. Wa man minimo tabangi. Ingnan des Ginoo, tubag sa Ginoo. Unsa ti tubag sa Ginoo? Awa di bawa gyud mo minaw. Abasin sa guwa sa tumaklaro pagkabasa. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon, isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini. Ug unsa may mensahis pananawon kadtong mga dautan dili mabuhi apan ang mga matarong mabuhi kay nagtuman man sila sa Dios. So ang pagtuo day mga igsoon nga tinud-anay magamit nato sa pagtuman sa sugo sa Dios. Muna diri sa ato ikaduhang pagbasa niingon diri si San Pablo, ikaw Timoteo, tumana gyud ang tanan nga imong nakatunan gikan nako o gikan adtong pagpandong namo sa among kamot nimo. Pasabot paminaw unsay gisugo sa Ginoo nya tuo
nga kanang sugua og imong tumanon mubunga gid nagkaluwasan kay mahimo man kang matarong dili dautan. Lingi ay mong tupad ing naunsay gisugo ros Ginoo nimo. Naunsay gisugo sa Ginoo nimo, lingi aba imong tupad. Wa kay baw. Nya niingon dayon diri sa atong tubag sa Salmo, kun karon makadungog kamos iyang tingog, ayaw patigaha ang inyong mga kasing-kasing. Nya unsaon nimo pagkadungog sa tingog sa Ginoo og dili ka magsigig sugot siyang sugo? Kana bitang mga anak nga tapulan, kanang di gyud mo sugot sa sugo sa ginikanan, sige higyaw-yaw di ba magpirok-pirok lang mata sige lag ana sig tutok. Unya human ana way gibuhat ngano man. Matud pa nila, sod, pikas dunggan, lapos pikas, kaya di man ganahan mo tuman. Aka mo sa dinigod, sigog ingon, lingkod mo sa atubangan, lingkod mo sa atubangan. Piro lang mata, piro-pirong mata. Nangugat na yung pare, ako naging naglakaw-lakaw diya, tutok lang. Kaya di man ganahan mo tuman, di ka dungog. Kanang tao nga di ganahan mo tuman, bungol na, bungol. Ang mga tao sa Pilipinas, sige nag-ingon, ayaw na ning korupsyon, ayaw na ning korupsyon. Ato mga leaders, gikas presidente, hangtod sa ubos, daghan kay diha, pirok-pirok lang mata. Sige na. Korupsyon lang yapon, korupsyon. Ang mga tao, portinang lisura, ang korupsyon, hunungan na, kining mga billions, millions, trillions, kaya inyong gipanguha, gipangawat, hunungan na ni, piro-piro lang mata. Lapos pikas dunggan, muragwa kadungog. Kaya nga naman, dili lagi magpasugo. Palit og slat, palit og slat. Hutta na ning palit atong slat. Unya na lang nanay linog. Ana, inig nanay linog. Hala, pangumpra gyud, pangumpra. Ihatod nga to kunos na kuanas linog. Congratulations. Kay nibati mo, pero maghuwat pagitag linog. Maghuwat pagitag bagyo, maghuwat pagitag gubat, aron mga lusno usa ta, una pa ta maghiusa. Ha? Handa. Palingkuron lang gay mo dihas bakanting lingkuranan, gahi kay mo mga piro-piro lang na inyong mata. Nya una nay linog, dayon mo ingon, magtinabang nga ito, kay naay linog. Ano man? Way mga pobre dihas norte, katungwap ang maglinog. Way mga balay dihang gubaon. Sa liluan San Vicente Ferrer Paris, 5 ka barangay. Barangay San Vicente, Santa Cruz, Lataban, sa panangusa, San Roque, og Tabla. Sa akong unom katuig didto, nakasuway ko sa last 2 years nga nagpatukod kog mga balay. Nakaabot og 152 kabalay ang among natuko didto. Naapagi nang-apply nga magpatukod more than 300 nga wa na namo maatiman. Ang mga balay maguwang lagdutay sa ads baboy. Kung sa liluan hitabo na dinhis Compostela wa di ay. Unya diha dapit norte nga sugod nga Bugo ngadto Bantayan Midilin wa di ay. Ngano wa man ta magpanon sa una, maghatod ngadto og para ato, para bungbong, para simento. Wa di galisod og kaon. Diris amo ay. Katong sa una diha, magpakaon, may hatag bugas, mag-away pa. Nganong ka na raman sila gihatagan, ilimit raman sa namo in town. Kaya wa man say kapasidad kaayo. Karon nagbisita patronal ta sa ato mga kapilya. Kay pista man nato karon kani minor nobina man ni nato sa pista nato sa Birhen sa Pilar atong segunda patron dinhi. Atong gipabisita ngadto, igsip lang karong adlaw akong gi-cancel ang pagbisita karon kay para makafocus tas mga misa. Ang schedule karon kay nataligaman man adto na ni ibutang sa pitsa 14 siguro sa Oktubre. Bisita mis mga kapilya, magdami og 5 ka 5 kilo rice, 5 ka sako-sako ng 5 kilo rice para sa 12 ubos.
Nya manghatag sa mismo nga bata. Lipay kay sila nya moingon din padir daghan kay diring way mga bugas na. Daghan kay nako maluoy gid unta ko pero 5 lang sa itong hatagan kay 5 ra itong makaya. Nya 5 ka 5 kilo packed rice sa kada kapilya. Nya 88 ka kapilya ang ato dinhi. I-times kuno ninyo pila ka sako atong kinahanglan. Ano na diya? Gakamada na ng ato mga sako. Moabot og mga 44 man tingali. Kay 5 man. Napuo man ang usa ka sako, napuo katag 5 kilo. Ana. So sa 2 ka kapilya, usa ka sako. So mga 44 ka sako atong kinahanglan. Pila na ninyo'y nakatampo dire? Wa no? Ana na'y pipila. Pero jutay ra kaayo. Ngano man, maghuwat naman sa taglinog. Gatuo man tagdaay nga ang tanan pulos gyud nindot og balay. Wa pa ko magpatuko dinhig mga balay, di pa makaya. Tanaw nako ning atong kolektag makaya na ba? Ang ato sang giuna ang dinhis atong simbahan. Kanang atong kumbinto usbunonon gyud na. Pag-abot na ko diri giingnan ko ni Monsignor LD, ayaw kay kumpiyansa ning kumbintuha kay pag-abot na ko gubaon na ni unya giingnan ko nga usbon unta wa ko kausab kay di pa makaya. Kanang bim diha, kanang bima, kanang gi ayom-ayom na kay ni bigay na adtong niagi. Paglinog diha jud ko tungod sa bim galingkod. Ingon dayon ang akong committee nga mga PYCC, hala padir linog padir. Ingon ko, Ginoo, kaloy itawon may. Kaya akong nahona, inigbuto ron ani, arigin ni nako dakdak. Nga tanaw nako, mura mag ni pag after mga few seconds, so pa man mo bigay, ni barog mi, ang barag-barag itaw mi pado nga risgawas. Bay magikaw pa malusno. Nya maghuwat gid mo nga malusno na. Maghuwat ta? Kusga. Sa may buhaton. Palit og slat. Sus ka simple ra gid ay solusyon. Slat ra gyud. Kana matud pa ni Kristo kinahanglan mahimo mong buutang sulugoon. Naam sa guy uban nato dinhi makapalit lag slat karon sunod tuig na mo palit. Ayaw kay matud pa ni Kristo unsay iyang gingon? Ang imong sulugoon nga tua sa uma inigabot dili ka mo ingon pahuway na. Unsa man naa na sa laing sugo, tuman na sad ka. La pagtapis diha serbihi ko kay mukaon ko. Ana matud pa ni Kristo og buutan mong sulugoon igo ra gyud mong muingon dili ko angay pasalamatan nagtuman ra ko sa mga sugo sa akong amo. Mao na dinhis ato wa tay announce kinsay ni tabang pilay gitabang di nato hinganlan kay mga sulugoon ratang tanan. Ato lang isulti slot pila na ka slots og ang nagtampo niini daghan. Mao na hangyoon sa nato ato mga politicians hunong namo anang pagsigig bandilios inyong mga ngan sa inyong mga naong diha sa mga proyekto kunuhay nga nahimo. Kay dili gid na inyong kwarta, I'm sure of that. Di na inyong kwarta ang gipaablig karsada, dili na inyong kwarta ang gipahimog mga taytayan, gipahimog mga infrastructures, mga flood control, dili na inyo. Kwarta nas mga tao, ug dili angay nga ibutang dihang inyong mga naong, kay ngano man mga sulugoon ra mo. Ibutang ang naong sa inyong amo, ug kinsa may amo ani mga politicians, ang mga tao, kitang katawhan. Kita ang ilang amo, kita'y gaswildo nila pinaagi sa atong mga buhis. Kinsa man say amo nako dinhi? Kinsa man? Kusga. Ginoo, kamoy akong amo. Kamoy gaswildo namo dinhi. Mga 50 mi dinhi kabuok ang nag-alagad sa atong parokya, apil ming duha ka pari, ako og si Father Bensi akong assistant. Kamoy nagpakaon namo og di na mo muhog sa kolekta, mutuskig mis kagutom diha. Thanks be to God kay kusog kay mo muhog sa kolekta. Ato lagi ning ul-uluhan atong amo.
kinsa may naghimo ani mga projects karon so far na tanawan ang atong Hilipans unom na nakabuok na natay generator nga 50 kVA worth 700,000 nya nalimpyuhan nato ang palibot na atupan na diha ang atong kusina nindot na kay nag-atop himuon sa namong dining diha nya human ang gawas nato na natay bag-ong gi-order nga tent pinahimo gina nato pinatuyo naghimo para angayan ang naong sad. Worth na 600,000. Walo na kabuok tent nga dagko. Kinsa may nakapahimo ana? Ang inyong slot, ang inyong slot. Napay TV na to diri, wa mo andar ang uban. Ni andar na ba diha? Mo lagi. Ang ingon ang atong IT kanisa nga atong mga IT do na sa sila pagka-kuryoso ingon sila nako nga nungon mo andar ingon sila ang splitter pa der tandugonon nya tu amang gus babaw kat katunon nganong gibutang sa gus babaw ang splitter na toray adto kat katon ani mo dang tan-aw mong tanan mura siya nagkuan og diri pa lang tatos ubos tungtungonon lag bangko nya makabuot na okay tingali ay. Awas ko kay bawo ana basi kinahanglan ginang adto gyud kisami ibutang. Wa ko kay bawo. Pero mao lagi na nahitabo ni tungod kay kamong among amo, kamo nga akong amo ni hatag og sugo, tagaan kanamo og slot. Ninduta ang atong palibot, ang atong parokya. Yes. Palit lang mong slot, ninduton gini nato. Di na nako isuod sa akong bulsa ang inyong slot nga gihatag kay hasta ako makigkuntis ko ninyo og pinalitay slots. Naa sa koy akong income kay naa man koy stipend kada na nako dupa, naa man koy stipend. Ako sad nang ipalit og slot. Hilom lagi mo diya. Mao na ni ang update sa ato mga slots. Ang atong grace nga slot, God's reward and complete elation, katong atong isettle pa nga bayronon dito sa previous natong project. Ingnon ko ning atong project, kay naka-appeal sad mo dito paghimo atong kumbinto. Kay mga kuan man mo online parishioners. Ato ng project, tiwason atong bayad. So nanatay halin sa grace nga 66,179 ka slots na apay 633,821 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 215 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya sa atong PPSC katong para na ni sa atong mga projects dinhi or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong halin niabot nag 31,781 ka slots na apay 68,219 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Ya doon na ni 162 slot challenge equivalent sa atong number of years as parish 16,200 per challenge, 79 na sad ka challenges ang atong nadawat. Nya ang atong DPR or Divine Powerful Response para ni sa atong sa mga naigos bagyo sa linog dito sa northern part of Cebu, ang ato rong slot nga nadawat niabot nag 3,532 nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanang namalit niini. So far 20,000 pa ang atong na spend para didto niya nako di lang sa ta makigsabayan aning porting daghanang kuan kana ganing nagpanon kay portig yung trapika gikan dinhi ngadto. Nagog koy kaila gahapon nigikan sila alas 3 sa kaadlawon kuno. Tinuod ba ka to? Alas 3 kaadlawon, naabot sila sa ilang destination, gabi na. Lisod pa kuno kaing daan. Ako, di lang sa ta, kay kanang mga kabos diya, na ako lang sa ning tigomog maayo, pero og naagi panginahanglan, ato lang sang iginagmay-gagmay hatag, pero ako mong taga-accounting ani ha.
Sige lang yun mong hatag kay murag usa ka tuig ning dili mahuman ning atong pagtabang nila. Dili lang taanang labok-labok ang ato gyud kanang gitawag og pangmatagalan. Hay may mas nindot kanang dugay mahuman o dali rang mahuman. Pero kung linog hisgutan, hay may mas nindot kanang dugay mahuman o dali mahuman. Kaya mapataka magtubag. Sunaha sa ako, unsa may imong giistoryahan anak pader. Anak, bitaw. Nya sa atong mga benses, atong mga kaning mga atong mga pledges, ang sa Hilly Funds, kaning unom ka Hilly Funds, ang atong nadawat nga bayad 39.69% pa. Nya tag 143,000 na. Ang atong kneelers katong upat ka buok wa pa man maabot pero gi-construct pa tag 42,000 to tag upat ka buok 39.29% pa ang atong nadawat nga remittance sa pledges. Nya sa mga pews nga 13 ka buok nga tag 55,000 29.75% pa ang atong nadawat. Nya ang sa pledges sa generator walo man to ka tag 100,000 19.77% pa ang atong nadawat. Nya napay 5 ka buok nga wala pay ni pledge. Unsaon man pagpalit og slot, daghan kay mangutana nako ani ato sa ning balik-balikon. Una, igawas ron nyo sa simbahan ay daghang lamisa diha og diha pa diri parking areas na namaligyag slot, pamalit mo diha. 3 ka slots ang inyong palian, pwede sad all of the above. Pwede sa mo moadto sa atong opisina. Pwede ngadto sa atong mga kapilya karon nga atong gimisahan. 14 kapilya atong gimisahan nga nakasentros mga barangay. 14 ka barangay atong gimisahan karon. Unya, pwede sad inyong ipadala sa atong bank accounts. Tanawa lang din sa atong screen ang atong bank accounts. Diha ipadala. Pwede sad sa atong GCash. Open pang amo mga GCash karon. Kaning ni arasang GCash nga atong gibutang sa screen. Pwede sad kwarta padala, bisag asa Cebuana, Palawan, Imlueliel, RD Punsiap, pwede na nyo ipadala. Nya ako ayaw lang kong padadi sa Western Union kay di na nako madawat kay gi-block nako. Kini lang sa gyapong mga ngan dinhi mao inyong padalhan. Unya unsa may meaning sa slot, unsa may mahitabo kun mopalitag slot. Ang S, sacrifice. Ang L, love. Ang O, offering. Ang T, treasure. Sacrifice for salvation, love for the church, for the needy, offering to God, and treasures in heaven. Mao na, moingon ko, kung magsigitag tabang sa atong isig katao, sa atong paagi dinhi, pinaagig slot, ang Ginoo sad, magsigi sagtabang nato. Iyatang tabangan nga malikay sa tanang kadaot. Pero lagi, mutuo kita nga kita mga sulugoon lamang magsigi ra gitag trabaho bahala nag masakitan o kaha mamatay. Sige lang gyud kay sulugoon ra gid ta sa Ginoo.